nga kumawik soon mga lipayon nga pagpakiguban usab kaninyo karon ning laing yugto na usab ning atong tulumanon tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga nanay ug naplastar kini pinagi sa usa ka Sabah School Quarter lesson nga gihan ay kini pinagi sa usa ka Sabah School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinangga kuma kaigsoon na nga itong suhito nga pagadugukan karon mao kaning suhito nga nagkanayon Jesus Minister Their Needs. So, muna ito pagadugukan karon mga pinangga kuma kaigsoon. Pero sa liba na ito ni Sugdan ang ito ang diskusyon karon. Gusto na ako ipibalukan ninyo nga karong adlawa. Kauban ko ninyo din hi sa Datagan Seventh-day Adventist Church sa Pagadian City alang sa ka Special Sabbath Fellowship Monthly Meeting. At the same time, LCM or LC Mayo First Thanksgiving Anniversary Program. Okay, see you here mga kapamilya. Ang ginamagapanalangin ka ninyo o kanatong tanan. Okay, ito patalibad ang kinigo sa kapag-ampo mga kaigsunan alas atong pagsugod, mag-ampo ta. Dalaygon og balaan namo nga Diyos nga ikaw sa mga langit. Dalaygon ikaw sa nga tanan sa imong pagpakiguban ka namo. Ikaw mo ang Diyos nga gamhanan sa tibuok kalibutan o universo na nagapakaon sa imong mga katawan nga wala magabiya ka na mo. Hinaot yun ang Diyos, ikaw mag-aayo usap sa mga nagbalatian karon. Magapanalangin sa tanang mga naminaw o sa tanan ni mga katawan sa tibok na sa yuta na nagabantay sa imong adlaw ipapaulay o nagasuporta sa imong buluhaton. Panalangin na in town ang tanang mga kawani ni nga station din na play kinig broadcast. Panalangin na po in town ang organized church, ang leadership nini, mga pastors o ang tanan magtutudlo huwag ang imong magkatawahan niini. Huwag kining tanan among gitugyan kanimo o gilauman nga madawat pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga among maluluwas. Amen. Okay, mga pinangga ko mga kaigsunan, usbon ko atong suhetong pagadugukan karon mao kining nagkanayon, Jesus Minister Their Needs. Ang ato ang memory text mga higala, makita nato kini sa Matthew chapter 9, verse 35, sa New International Version na kanayon, Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogues, proclaiming the good news of the kingdom, and healing every disease and sickness. Okay, mga pinangga ko mga kaigsunan, ato ang mabot-pasabot nga si Kristo, mituyok, huwag niyang gilibot ang tanang kalungsuran, huwag ang kabalangayan, barangay. Nagapanudlo siya sa ilang mga sinaguga o nagawali sa maing balita may tungod sa gingharian o iyang gitambalan sila sa ilang mga balatian. Okay, this is all about services and ministering or ministry. Ang atong author sa itong lesson, doon ay siya giportray ni nga usa ka Adventist woman sa Africa nga usa ka retired worker mga pinangga kumakaigsunan. Pero wala siya planong mag-retire sa iyang ministry. Ang iyang community na kinanglan o kaayuhan tungod sa grabe kabaga nagkatap ng mga HIV victims na itong panahon na. Natong year 2002, mga pinangga ko mga kaigsunan, iyang giabni ang iyang iglesia na maghimo ko sa ka-feeding program sa mga kabataan sa maong komunidad. Solid meal 6 days a week. Nagsugod sila 50 children. Pagka year 2012, ang ilang ginapakaon is already 300 children per day. Kana mihatod kana mga pinangga kumakiksunan nga naka-organize sila usa ka preschool program. And now, 45 of those children are attending other services include distributing clothing from ADRA. So, gawas ka doon sa ikanang schooling dito, feeding, schooling, nag-anam-anam. Doon na po sila distributions of different goods or in kinds. So, imo masabtan din hinga, niabot na po sila sa panahon nga kitudluan nila o gardening, vegetable gardening, ang mga tao. Unya, ilang gitambalan ang mga masakiton. Nag-start lang sila mga higala sa kanyang gitawag o skills development program for women. Ilang gitudluan kini sa ilang mga pag-develop sila mga skills o ilang gitabangan kini nga mo earn sila sa ilang living. Kini nga demonstration mga higala usa kini kagugma ni Ginoong Hesus nga ilang gihulagway ngadto sa mga tao pinaagi ni ning iglesia nga ilang gitukod dito sa Africa.
doon ay mga 5 members sa pagsugod lang sa mga bagong iglesia ilang gitukod. Pagka year 2012, 160 na were attending. Ang Diyos mga higala nagahatag sa mga pamaagi ni ining building nga gitawag og orphanage, new church building in the year 2012, midako kini mga kaigsunan. What a very practical example sa ministry. Si Kristo sa iyahang pagministeryo mga kaigsunan, doon ay mga interruptions po sa iyang ministry. Una, sa rinha nga gusto na unta niya nga gusto na unta ni Kristo mga kaigsunan nga tambala niya tong or iyag at tuon tong balay ni Captain Jarius kay namatay ang bata. Doon ay interruption nga niabot kaniya. Usa ka babae sa likod nga mihikap, a woman with issue of blood was healed. Ang record mga kaigsuonan, ang babae nagtuo siya nga bisag makahikap lang siya. Mamaayo siya. Makahikap siya sa sidsid, I mean. Sa Marcos 5:30, and Jesus immediately knowing in himself that power had gone out of him, turned around in the crowd and said, "Who touched my clothes?" Na-feel ni Jesus Christ kasi nang nahikap siya mga pinangga ko mga kaigsuonan. Murag may nawala gikan kaniya, murag may natanggal gikan kaniya. Buti sa kinsa naghikap sa kuang sitsit. Ang mga apostolis po ningon nga wala man tingali. Kay kabalo ba ka grabe ba yang crowd niya pang man. Pangutanon ni mo kinsa naghikap sa imuhang sitsit. Murag lisod kaya na namo tubagon. Pero iyang giatubang ang babae dito sa iyang likod, may turn around, turn about face siya, giatubang niya babae, and he said to her daughter, "Your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction." Kinan niyang babae nga, okay, ang imong pagtuo may mag-aayo ka nimo, lakaw magmalinaon o mamaayo ka sa imong mga balatian. So imong masabtan mga pinangga kong mga kaigsoon, the direction of Christ was going to the house of Captain Jarius. Pero there was an interruption. Ang nag-interrupt mga kaigsoonan, nanginahanglan pod o panabang. Now let's go to the house of the daughter of Jarius. Or Jairus. Kamu nasayod nga namatay kini. Namatay ang anak ni Jairus mga kaigsoonan. O gusto siya nga magpatambal kang Jesus Christ. Nigawas siya dito, nisumbong siya kang Jesus Christ. Gimit niya si Jesus Christ mga kaigsoonan. Sa Marcos 5:22 na 43, versikulo 22. Hangtod sa 24. And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name. And when he saw him, he fell at his feet and begged him earnestly, saying, "My little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands on her, that she may be healed, and she will live." So Jesus went with him, and a great multitude followed him, followed and thronged him. Okay. While he was still speaking, mga kaigsoonan, verse 35. Some came from the ruler of synagogue's house, who said, okay, some of the rulers of the synagogue's house, who said, "Your daughter is dead. Why trouble the teacher any further?" As soon as Jesus heard the word that was spoken, he said to the ruler of the synagogue, "Do not be afraid, only believe." So another interruption mga kaigsoonan. Muayo nang siya. Ato na ko sige tambalan ako imo at kung banaw ni imong anak. Nana po ni bara. Ayaw pag adto na dito Ginoo. Patay na eh. Buti pasabot sa leader sa simbahan. Ayaw nag ipadayon imong ministry dito ka kan Jarius. Kay narabatay palisi nga bawal tang muhikap og patay niya. Imo nang hikap-hikapon tapin animos ulo ang patay na mahulog ka sa iglesia. Kaya natin palisian na nga dilita mo hikap o patay. Pero ningon si Kristo, "Do not be afraid, only believe." So, that was the second nga nag-interrupt sa iyang ministry mga kaigsoonan. Verse 39, when he came in, he said to them, "Why make this commotion and weep? The child is not dead, but sleeping." Unsay gihimo sa mga tao. And they ridiculed him, verse 40.
And they ridiculed him, but when he had put them all outside, he took the father and the mother of the child and those who were with him and entered where the child was lying. So ikatulong ang nag-interrupt niya kato mga nag-BIBI kaniya mga kaigsoonan. Ang gihimo ni Kristo na wa may mga pagtuo gawas mo diya. Kami ang musulod. Sa to pa katong ang primero nga nag-interrupt ni Kristo talabangon mga kaigsoonan. So giunsa niya pag-deal ang babae nga nagtalinugo og 12 years na iyang gitambalan. Ikaduha nga nagbabag niya pangulo sa sinaguga, leader of the church. Ang ibabag niya mga kaigsoonan. Iyang giingnan siya nga ayaw na nag-atua dito kay patay na to. Pasig muhikap kag patay na natay balaod sa iglesia nga bawal muhikap og patay. Sa against na sa tuang church policy. Giingnan niya ayaw pagkabalaka tuo lang. Ang ikatulo nga nag-interrupt siyang ministry katong mga gayaga-iyagaon mga kaigsoonan. Nagbabag sa buhat pinagis pagyaga-iyaga. Ang iyang gihimo gipagawas mga kaigsoonan og sila mo inisulod aron sa pagbanhaw o pagbangon sa namatayng anak ni Jairus. May mas ilahang panahon ni Kristo kay ang nagbabag may pagawson, no? Dili ang nagbuhat may pagawson. Sa ilahang panahon ni Kristo ang nagbabag mao'y pagawson mga kaigsoonan. Okay. But when he had put them all outside, imagine that ha? Iyang gipagawas mga kaigsoonan. Manay naka-record, but when he had put them all outside, he took the father and the mother and of the child and those who were with him and entered where the child was lying. Okay? Now, busa sa verse 41 mga pinangga kung mga kaigsoonan. Yun sa pagsulti. Then he took the child by the hand and said to her, Talita kumi, which is translated, Little girl, I say to you, arise. So, gilabang ni Kristo, mga kaigsoonan, ang tulo ka mga interruptions. Usbon ko, una, babay nga nanginahanglan, iyang giatiman, mga kaigsoonan. Itambalan niya. Ikaduha, leader sa simbahan, na gusto mo interrupt siyang pagbanhaw sa anak, sa baba, anak na babay, ni Captain Jairus. Iyang giingnan, ayaw kabalaka, tuo lang. Ikatulo ang mga kaigsoonan nga nagyaga-yaga, manangatawa lang. Iyang gipagawas mga kaigsoonan para ang buhat mapadayon. Kita po mga kaigsoonan, kung doon na sa ito ang buluhaton, na idaghang mo interrupt mga kaigsoonan. Kung ang mo interrupt manggaling mga talabangon, atong tabangan mga kaigsoonan. Kung ang mo interrupt mubabag kay walay pagtuo, atong tudluan o pagtuo mga kaigsoonan. Kung ang mubabag mga yaga-yagaon, magsigig pangdaot mga kaigsoonan, si Kristo iyang gipagawas mga kaigsoonan. Muna akong giingon ninyo nga may man sa una, kay ang bubabag sa buhat, maumay pagawson. Napaginindot nga punto din hi mga pinangga ko mga kaigsoonan. Niya, atong tanaon ang pamaagi ni Ginoong Hesus. Kung na siya tambalan mga kaigsoonan, iyang pangutanon. How can I help you? Example ha, Marcos Gis. Blind Bartimaeus is healed. Verse 51, so Jesus answered and said to him, What do you want me to do for you? So iyang gipangutan na personal, sa may akong gusto, sa may umong gustong buhaton ako sa imo. Sa Juan Kapitulo 5, Christ heals the paralytic man. Verse 6, when Jesus saw him lying there and knew that he already had been in that condition for a long time, he said to him, Do you want to be made well? So, buti pasabot mga kaigsoonan, kung si Kristo man nerbisyo, dunay intimate relationship. Dunay relasyon mga kaigsoonan. Dunay panagsuod nga mahitabo. Managingon sa Welfare's Ministry page 162, Remember that you can break down the severest opposition by taking a personal interest in the people whom you meet. Christ took a personal interest in men and women while he lived on this earth. Wherever he went, he was a medical missionary. We are to go about doing good, even as he did. We are instructed to feed the hungry, clothe the naked, and comfort the sorrowing.
Buti pasabot ni Sister White, mga kaigsoonan, kita mga followers na Jesus Christ, kung kinsa ni Kristo paghimo ang iyang medical missionary work, nga doon na yung personal interest sa kalag sa tao, mga kaigsoonan. Dili kay lawas nun nga tuyo, ha? Material nga tuyo. Kalag nun nga tuyo, mga pinangga kong mga kaigsoonan. Mauna ang tuyo ni Ginoong Hesus, ngano nga naghimo siya og pagpakigsuod sa mga tao ngayang ginatambalan. Okay. Ato makitaan mga pinangga kong mga kaigsoonan, unsay buot ipasabot niya na. Ang buot ipasabot niya na, dunay deeper needs pa mga kaigsoonan nga gustong tukaron mga kaigsoonan. Sama pananglitan, Jesus as the Lord knew more about the people than they knew about themselves. There are many accounts in the gospel where Jesus showed that he not only knew what people were thinking at the present, he knew their histories as well. Kabalo si Kristo, kinsa sila. Sa di pa mutambal si Kristo, iya pang giila-ila, gisiditino paniag maayo mga pinangga ko mga kaigsoonan. Iya sang giswito pag-ayo para mas masuod niya ang iyang gitambalan. Sa Salmo 139:1-13, you know me. Matur pa ni sa versikulo 2 lang taman, O Lord, you have searched me and known me. You know my sitting down and my rising up. You understand my thought afar off. Kanang know me, kanang know sa Hebrew mga kaigsoonan, that is yada sa paglitok. O kanang yada mga kaigsoonan, that is something to do with husband and wife intimate relationship. Sa to pa nga si Kristo na nerbisyo mga kaigsoonan, dili kay na nerbisyo nga nag long distance. Dili kay na nerbisyo nga kwarta ray tuyo unsa ba. Na nerbisyo siya nga gugma ang iyang gipakita mga kaigsoonan nga mao'y nahimong rason sa panagkasuod. Knowing the person. Dunay personal relationship sa maong tao mga kaigsoonan. Mao'y hinungdan nga katong paralitik nga gitambalan ni Kristo mga kaigsoonan. Sumala sa Marcos 2:5, when Jesus saw their faith, he said to the paralytic son, your sins are forgiven. Nganong nakaingon siya mga kaigsoonan nga your sins are forgiven? Buti pasabot mga kaigsoonan, si Kristo na hibalo siya. Dunay intimate knowing each other ang gipakita ni Kristo, kay balo si Kristo nga ang balatian adtong maong paralitiko mga kaigsoonan. Dili kay ordinaryo nga balatian nga tambal lang sa panglawas ang gikinanglan. Usa ka to ka worst nga balatian nga ang kalag may nadaot mga kaigsoonan. Muna niritso na lang si Kristo nga your sins are forgiven. Sa Desire of Ages, page 267, Jesus knew the issues. Here was more than physical. Yet it was not physical restoration. He desired so much as relief from the burden of sin. If he could see Jesus and receive the assurance of forgiveness and peace with heaven, he would be content to live or die according to God's will. Ellen G. White said. So, kabalo si Kristo o unsay gikinahanglan sa tao. Managingon mga kaigsoonan nga wapagani ka katiwas sa imuhang mga pag-ampo o unsay imuhang tuyo. Wa pagani nimo malitok ang tanan, kabalo si Kristo, unsay wa nimo malitok, unsay kabalo si Kristo, unsay imong tuyo, unsay imong gustong ipasabot, he knows you very well. Kabalo ka ila siya kanimo, pinangga kong igsoon. Another, usa ka babaeng gingalan og Durka sa Jupa, mga kaigsoonan. Gingalan siya Tabita at the same time. At Jupa there was, verse 9:36, Acts. At Jupa there was a certain disciple named Tabitha, which is translated Dorcas. This woman was full of good works and charitable deeds which she did. Okay? Ang problema kay katong bayhan ng mga kaigsoonan, namatay. Pagkamatay niya ang mga silingan, ang mga tao, ang mga byuda, ang mga magtutuo, mga kaubanan sa iglesia, ginahangawa nga namatay si Dorcas. Nag-ilang gipangdala ilang mga sinina nga mga tinahi ni Dorcas. O, mga hinatag niya. Ilang gipakita kang San Pedro, mga kaigsoonan. Verse 39, then Peter arose and went with them. When he had come, they brought him to the upper room. And
all the widows stood by weeping, stood by him and weeping, shewing tunics and garments which Dorcas had made while she was with them. So, kiti din mamatay na ang tao, mga kaigsoonan. Ang mabilin, ang mga binuhatan na lang yun ay, no? Muna, mintras buhi, pata ito mga binuhatan, ato yun yung tarungon, mga kaigsoonan. Si Dorcas namatay, ang gigulitan sa mga tao, mga ebidensya sa iyang mga maayong binuhatan. Busa ang gihimo ni Peter, mga kaigsoonan. Verse 40. But Peter put them all out and knelt down and prayed. And turning to the body, he said, Tabitha, arise. And she opened her eyes. And when she saw Peter, she sat up. Then he gave her his hand and lifted her up. And when he had called the saints and widows, he presented her alive. And it became known through all Chupa, and many believe on the Lord. So, imong makit-an mga pinangga ko mga kaigsoonan, kining verse 41, usa ka manindot kaayo nga pagkasulti mga kaigsoonan, kining nakasulat sa 9 verse 41. Okay? Kiyo sa pagsulti mga kaigsoonan. And he gave her his hand and lifted her up, and when he had called the saints, meaning the believers and widows, he presented her alive. Ang atong author na komentaryo anang the believers. The believers here are the Christian church members. The widows may include church members as well as those who were not members. Dorcas likely served both. Your chupa should be outside and inside your church. Consistent caring for those inside your church is also a powerful evangelistic strategy. People outside can then say, see how these or those Seventh-day Adventists love and care for one another. So si Dorcas, mga kaigsoonan, maayong ihimplo, kauban sa mga apostolis, ang pagminahalay sulod sa iglesia o pagminahalay gawas sa iglesia. Ang katong mga believers, mga membro sa iglesia. The widows might be the members of the church and the non-members of the church. Buti pasabot sa ato ang leksyon, mga kaigsoonan. Ngang atong pagpakita o gugma ngadto sa mga tao, magsugod sa itong paghigugma ay sa sulod sa iglesia. Kinahanglan ang atong gugma sa sulod sa iglesia, mga kaigsoonan, maoy makitaan o magpanaminan sa mga tao nga naa sa gawas. Atong i-demonstrate ngadto kanila ang gugma ni Ginoong Hesus. Now, karon mga kaigsoonan, sa Juan Kapitulo 13, 34-35, matur pa ni Kristo, a new commandment I give to you that you love one another, as I have loved you, that you also love one another. But this all will know that you are my disciples if you have love for one another. Bagong sugo akong hiyatag ninyo, mahigugmaay mo gusag-usa. Asama nga ingon nga ako na higugma ka ninyo, maghigugmaay po mo ang usag-usa. Pinaagi nini ang mga tao makaila nga kamo ako mga tinunan kung kamo maghigugmaay ang usa o usa. Mga pinangga ko mga kaigsoonan, alang sa ato ang dugang pagpanglantaw sa pagpadagan sa iglesia. Ang iglesia, mga pinangga ko mga kaigsoonan, dunay gitawag o kanang strategic planning. So unsay sources sa iyang strategic planning, mga pinangga ko mga kaigsoonan. Niya, una doon nagingalan o input from biblical and spirit of prophecy principles. So, tunan na to ang balang kasulatan, ang spirit prophecy books. Dito ta magkuha og mga strategic planning, mga kaigsoonan. Ikaduha, knowledge of community needs. Kung will off na ta sa kahibalos balang kasulatan o sa mga sinulat sa Espiritu sa Tagna, kinahanglan ila-ilaho na to ang komunidad o unsay gikinahanglan sa komunidad. Ikatulo, mga pinangga ko mga kaigsoonan, kining gitawag og input from the congregation. Ang atong congregation, atong iglesia, ato ang mitingon, mauni ang gikinahanglan sa komunidad, unsay atong buhaton, unsay inyong mga idea, unsay inyong mga suggestions.
usaman maghimo tag public gardening, magkampanya tag anti-smoking, mag-declare tag war, enlist war of drugs and narcotics. Usamay ato ang buhaton para masulbad ang problema sa atong palibot. Managing alag input from the congregation. Alang sa imong kasayuran, mga pinangga ko mga kaigsoonan, the church is expected to be the church at work. Iglesia nga nagabuhat, mga kaigsoonan. Sa Proverbs 16 verse 3, commit to the Lord whatever you do and He will establish your plans. Bisag unsay atong buhaton, mga kaigsoonan, atong ikomitar, ididikar ngadto sa atong Ginoo. Bahalag imposibleng mahimo nato atong buhaton. Always commit that work to the Lord and the Lord will bless you and He will establish you. Ang Ginoo magapanalangin kanimo o kanatong tanan. Okay, mga pinangga ko, mga kaigsoonan, ako pibalukan ninyo nga karong adlawa, kauban ko ninyo dinhi sa Datagan Seventh-day Adventist Church, alang sa usaka monthly Sabbath fellowship sa atong tanang mga kapamilya kaigsoonan, at the same time usa kini ka first Thanksgiving anniversary program sa LC Mayo. See you here, mga kapamilya. Usbon ko Datagan Seventh-day Adventist Church, Pagadian City. Okay, wala yun tayo para sa pagiguban kanimo. Sa ngalan naman kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ nga tuang great provider. Ako sabi mo kapamilya ni mong ulipon sa pagwali sa may balita, Pastor Israel Villaver, the first magaingon kanimo, malipayong adlaw igpapaulay.